Hello everyone, it's me again. So, medyo successful man ang ato ang previous nga giluto nga Humbang Pata with Tausi. Karon, I'll be again your Feelingerang Kusinera. So tonight, mag-try ko og make og chicken curry. Oh, astra, ambisyosa. Ambisyosa ang inyong Feelingerang Kusinera tonight. So, I'll make chicken curry. So, no? So, ever since I got diagnosed with breast cancer, human ako pa-opera, human ako chemotherapy, muna nainganin na akong buhok, kaya tubo na. So, I asked my doctors kung unsa ako ang bawal or dili bawal kaunon. But then, both of them, my oncologist and my surgeon, told me to eat anything I fancy, no? So, walay diet restrictions. Pero, ako mismo as a breast cancer patient, mo ano lang po medyo nihinay-hinay lang po sa mga pagkaon nga murag maka-aggravate no sa cancer, mugara ba ang cancer. So moto walay lingaw kaya di naman pwede ka suri-suri kaayo no kay naa pa man gyud si COVID. So hilig ko aning tanaw-tanaw mga cooking shows, mga sa Google pod I search on recipes. But even before the pandemic, nag-start na ko ng mga recipes, pero wagi ko naka-try. Sa among mga igsuon, upat me, ako ra ang bayi, I'm the eldest, and atong tulo kalaki na mo gi mangluto diri sa kusina. So, sila gid ang lamian nga mangluto. Mura, kung walay lahing makaluto, mapugos mapugos akong beauty o gluto. So mao nang Feelingerang Kusinera. So when I'm in the kitchen, I love colors, no? So medyo maarte kinanglan na gyud mga colorful, no? Colors, color coding, especially now nga medyo wala pa ko gi-declare as cancer free, so I try as much as possible to eat healthy, no? Katong rainbow, you know the colors of the rainbow, Roy GV, red, orange, yellow, green, GV, violet, indigo, blue. So, di ba dyan na ma-eat na mo tanan in a meal, so as much as possible, in every meal, nagunay colors of the rainbow, like for example the orange, carrots, no, the yellow, patatas, the green is either green pepper or the sili espada, okay, or the red atsal. Okay, so as much as possible imagine a color, no, and as much as possible organic food, no, kanang chemical free, no, para sa amo ang oil na ginagamit karon, as much as possible cholesterol free, ano pa na mga free something, no, less kuan nila, so more or less healthy. So more or less trying to eat healthy na tanong kay medyo I have to admit medyo pasaway ko when it comes to food, although I eat naman healthy, pero usahay manggod kaning mga junk food, lami man food or kanang mga fast food, kat ng mga instant food like instant noodles, pancit canton, mao jud akong favorite go-to snacks, especially kung gabi kung gutumon ko na na noodles, pero dili jud healthy kung kanunayo na lang, no? So mayo lang ka ng paminsan-minsan na lang sila. So
katupong mga fast food na dito daghan, no? Order lang ka dito mga burgers, mga steak, mga french fries, nga medyo dili na sila healthy. So as much as possible, minus-minusan ang atong pagkahilig sa fast food. And shift to healthy food, natural food, organic food. Okay. So, I'm trying. Hindi ako santo. I'm trying my best to eat healthy. Kaya gusto po ko mabuhi. Oy! Gusto po ko mabuhi. Kinsa ko dili gusto mabuhi, no? So, tonight, chicken curry it is. So, I don't claim to be a cook. I don't claim to be a chef. Sinampang kong ragini. Basta ba lang, no? So, wala no. Kung ako'y maanhi sa kusina, ingani gyud color coding. I like colors. I like color splash when I'm in the kitchen. So, as much as possible, kung nakapasar bata sa atong rainbow, red, orange, yellow, green, sige na lang, oy, violet na lang, good na. And green gihapon. So, wala ko blue. Anyways, at least, color na siya. Okay. So, ato na siya ng ipang cube, no? Okay. Starting off with the so, mato kani ako sinampang kong style rani. Wa ko'y kabalog unsay dice, unsay cube. Pero naman na dito, ma-research man na sa Google. Pero sa home economics pa home economics yun, no? Kay mura sa panahon pamanta sa mga panahon pamantang mampor na tao. Karon kay mga kung ano man, fast food naman. So sa panahon na mo, okay, moto. Napasensya na mo kay kinadaghanan na may iro. No? Daghan kay may iro. Kung makadungog mo, akong mama ganina, gabanha, kay tungod sa iro. Hindi siya ganahan o iro. Okay. Mong id-id sa iyang paa. Okay. Amo kong mga silingan, daghang iro. So, niyo na lang ni kay para gagawin na to. Magbuwang sa dice. Manghod ra pud sa cube. Unsay tarma na, bahala na mo. Basta kay mauni. Then the yellow one. Shout out ay sa mga ano? Sa mga girls. Labi na sa mga girls din ha. No? Kung magina ako kapunay balik-balik dyan ako ko ano sa kung mga videos, mga vlogs na ang ako lang yung taon advice sa inyo ha, kung naana mo'y mahikapan nga bukol sa inyong suso, sa inyong breast, pa-check up na. Okay? Have it checked para way mahay. Ay mag-awat na ko kay medyo natural na dyan ang mahadlok, no? Kina natural na dyan kayo na mahadlok. Ako nahadlok gani ko kay pag permiro na kung huy na bukol ang kay cancer na ni. So advance akong thinking, hadlok po kong opera, pastilan, daghan kahadlukan, no? Ni so medyo ko awatan ninyo pa-check up na dayon mo kay para maagapan pa na, no? Ang ako borderline man di man ka stage 3C, no? Kung ingon si Doc kung na ula-ilahi pa daw ko og pa-opera, mas stage 4 di nagiguno ko operahan nga Ginoo ko saon na lang.
Medyo nahadlok po ito atong giingon, no? Kay murag may taning na ang atong life. Okay, yung handi sa tang ni Lord na ayos ang tan pod Lord. Pwede sa maning som. Bawal ka dito. Okay. Shout out sa akong apron. If you can see. Kung ano siya. Waterproof and pwede ka mo. Kung ano rin. Pahiranan. Pasayunan na. Pasayon na kita sa itong mga gamit. Okay. No? Kaningani man yung akong pagkuano. Sahay mataymingan. Malami. Usahay makulangag asin. Matabang. So, I'm open naman to criticism, constructive criticism. Di ko mo kuan og unsay lang ikasulti kay ana po na way of improving man po, no? So manang honest opinion of my niloto. Aron na ay pula. So magkuan ta ni. Uy, hapit naman siya malata. Pwede pa ni. So, kuan day po, no? It's important na clean ang atong workspace. Sabi na kung magluto ta. Okay. Ganahan po ta. Saba ni among dapit kay naamis highway. Na yung motor. Mawalay tambutso. Okay. Hilig po kung tanaw-tanaw mga cooking shows, mga master chef. Saan mang di mo ko kaawat ang ibang pagka master chef. Manang Feelingerang Kusinera gid ko taman. Pero ang akong mga manghod noon, labi na to ako ang manghod na pare. Hilig kay mo luto, no? Medyo level up gid iyang cooking. Pang master chef quality. Sama ni akong kutsilyo, hait pa man akong ipon. Well, kulag baid. Bairo na ni mga puhon. Kay gabi na ron. Bawag asag ang bairan. May taon pa. Hindi ko kawao. Okay. Feeling kanang mga chef bitaw. Nga na bitaw na pagunit na sa kutsilyo nga na agay. Oh, maghinay lang ko kay di man ko master chef di. Di po ko ganahan masamad. Oh. Okay. So nga na bitaw na no. So practice makes perfect daw. So practice daw ta bet. Ching. Katuanan. So, daghan gining garlic, no? Ay mo katingala. Daghan dyan ang garlic kay I'm a very garlicky person. Ganahan dyan ko garlic. No? Even wala ako gi-cancer. Ganahan ko garlic. Again. Ching. Uy! Perfect! So, ako hilig ko halang. Ako magaling ng kanon raw. Pati itong sili nga labuyo. But then, ato, di nung nato iskoon kay sila. Dili ganahan o pag. So, that's it for our sahog. Ani, kuan pa di ay curry. Okay. So, this one, curry powder. Muna importante karong gabi na. O laurel. Asan yung laurel? Mangita sa kog laurel. Okay. Then the chicken. So I'm using mixed cut, no? Mixed cut. Okay. Githo na ni siya. And we have to season that with salt. Okay. So asin. Buri-bura na tong asin. Okay. Asin o katong
white pepper, no? Butangan din ni white pepper gamay. Then i-sear nato ni siya, sear char. Nano ko'y term sear. Kana ding sear mga friendship. Kuno nang sear kanang murag po nimo iprito gamay sa oil, no? Murag isote. Brown siya gamay mo na sear. Okay. Ato na siya siyang ikuan for 5 to 10 minutes para makuha ang lami. Mas maayo maguna ang kuan na ang lami daw musurok. So, mag-start na ta, no? Okay, I'm using a ceramic pan. So, kainiton. Medyo init na. So, tama ano na. Ibulit ko na ito pagbuhin kaayo. So, pag humana pag-sear, na ay nabilin nga oil, medyo ang enough na atong gisa. Okay, so mauna na. Atong gisahon ato ang garlic. Okay. Garlic. Ay, sad kuyog, oy. Mukuyog man sad ning atsal. Okay, dito na ito pakuyugon ang atsal. Okay, garlic. Dayon sibuyas. Humot na. Humot na ang sibuyas at garlic. Next to this, atong gisir na chicken atong ibalik. Ay, buhi pa ang manok. Kanda ni ako ng jama version of chicken curry. Basta ba lang, kaya mahimong chicken curry. Ito na siya sa gulo. Ang namak. Nahumot na. Then, itong ilunod ang carrots. O, ni apil na ang patatas. Bahala na kay apilon man sad na. O, patatas na naman po. And, itong mga atsal. Ukay yun. Mix. Okay. Takluban balik. Okay. Mag-add na ta og curry. 1 tablespoon. And dahon sa laurel. Bay leaf. Okay. Oh, humot na, humot. Humot sining curry powder, eh. So, 5 minutes again.
After a while, mga 3 to 5 minutes. Naog ba? Huwag di dyan kalikayan, manaog siya. Gana na nato siya og water. So, ang akong gigamit is hot water, hot mineral water, mga 2 cups. Okay. So, ato na siyang ipa-simmer. O, diba? Mukhang curry. Unya, gyud mahimo na siyang chicken curry. Wa pa siyang nibukal. Pabukalon sa lang nato na. Okay. So, kay nibukaw naman, ilawan nato ni. Ning awas. Ning awas, mga friendship. Wa pa gamay, sabaw. Medyo tabang gamay. Butangan na ito asin. Okay. After 10 minutes, hindi kita istikto o time good. Basta ba lang kayo maluto. Pumok na ang chicken. So, ni reduce na po ang water. Time for the last 2 ingredients. Carnation, evap. And my favorite, sile. Okay. 3 minutes. Siguro siya mabukal. So, I guess it's done. Okay. So, muna na itsura sa atong chicken curry. Luoy kaya ato ang ceramic pot. Okay. So, muna nino. Curry ni curry. Yellow. And, sus kung makahumot pa laman mo no, simhot mo. Okay, so mo ni ato ang chicken curry. Okay, so mulingkod ako. Nahuman ako gluto sa chicken curry, di paningot. And waiting for the taste test. Hinaot makapasar sa mga katawhan. So, mauna ni ako ang end product. Okay, ang chicken curry. So, mother, unsa may tilaw? The best. The best. Ang akong score? Huh? Cool score? Score? 95. That's 95. Ako 98. 98 ka, grandma. Ning tilaw na di ka, tilawisan ng chicken be. Ikaw naman kung Pag kuha ng chicken kaya matilawan nimo. May listahan ko mo ng ingredients dai. Oh. Katagaan. Marami ta pug kuan expert na. Nakachamba ra ni ron. Di ay naman to lami naman to. Dira. Lami naman to si primero. Patatas manggod na. Ang chicken ba? Ano? Dure hot pepe. Humok. Oh, humok. So, making it 100%. Ay! Ka-over na po, over. Okay, thanks. So, dili na may mag-hire ng cook. Because we have a very good cook now. Very good. Sulagma ron eh, sulagma. May pagkasulagma ba? Very good. Thank you. Wala si grandma, oh. Si grandma. Uy,
Duster ganda. Duster. Uy, si Grandma. Nakapasar ko na akong chicken curry. Yung kinapasaran. Okay, so number 3 tester. Tanaw na itong makapasar ba? Ang atong curry. So, what can you say? Ha? Lami? Sure ba? Sure lagi. Masa magbagnaagi ko? Ha? Mas magbagnaagi. Pas ni Agi. Itong humbang pata lami pod. So magluto pa ko. Mag-experiment pa ko luto-luto di ani. Okay. Tanawa ako noon chicken kung yun baka sa taste. Okay ra? Okay, thank you. Enjoy! So, ani man gini sa likod sa among store mga on kay mas hayahay kay init dito sa sulod. Okay. So, tanaw na to og makapasar ba ni ate ang akong curry. Is it humok? Oh. Okay. What can you say? Kira? Kapasar? Okay ra? Okay, thank you. Hi dear! Hi dear! Muit kag chicken curry later ha. O, nasi pudot. Okay, so murag nakapasar na pod ang atong chicken curry. So, musamot ang atong pagka Feelingerang Kusinera ani ron. Magsige na ako luto-luto. Okay, kana kung night time. Ngaon! Bye! Thanks for watching! Like and subscribe. Thank you. Bye!